Ngayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Abril 10 sa tuig 2026. O kita sulod gyapon kita sa Oktaba sa Pasko sa Pagkabanhaw, Friday within the octave of Easter. O gining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sila nga naka-tune in sa atoang AM nga kaning frequency 657 o sila usab nga naka-tune in sa atoang FM nga frequency 100.7 ug sila usab karon nga naglantaw diya sa FB coverage sa nining ato ang pamalandong kanino yung tanan mayong adlaw maningkamot kita diya sa katarong og magpabilin kita nga magpuyo diya sa dalad sa katarong taliwala nining dakong hagit kayo karon sa atong panahon ilabi na ning pagmahal kaayo sa ato ang mga krudo sa ato ang mga gas pagmahal usab sa mga pamaliton labi na ang mga basic needs nato nining panahon na busa likayan nato ang unnecessary nga mga gasto o magtigom kay sayod kita nga kinisya mahuman ginisya nga kaning pagsulay kay tanan nga pagsulay nga ato nga na experience na magid siya kahumanan. For example, ang COVID-19 no nga pila ka tuig kita nga nagantos ni adto apan diya sa tuang mga pagampo paghangyo sa Ginoo inubanan usab sa ato ang pagpaningkamot ato gito siya nga na-overcome nga mao nga ang pagsulay. Ako day usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa Bible Apostolate, ilabi na sa ato ang Archdiocesan nga lay coordinator nga si Brad Tibo Paildin ug sa tanan usab nga mga Bible Apostolate members sa matag parokya nga sakop sa lokal nga simbahan sa Osamis. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ilabi na sa amo ang PPC coordinator nga si Nanay Bebeta Bertulfo, sa amo ang finance nga coordinator usab si Ma'am Corazon Peñarejo, inubanan usab ni Ma'am Nancy Sanchez, sa amo ang mga laiko ministro, mga katekista, mga Knights of the Altar o mga Marian Altar servers, sa amo usab nga mga miyembro sa nagadaiya nga mga organizations, ilabi na gayud ang miyembro sa kaning grupo no sa Divine Mercy sanglit karong Abril 12 adlaw nga Domingo mauman ang kaning piyesta sa Dios nung Kaluoy, the Feast of the Divine Mercy. Kay the Sunday following the Easter Sunday is being celebrated sa tuang simbahan as the Divine Mercy Sunday. Ako usab nga pagtimbaya nga to kang Ate Therese kabahog kanisya taga Aluran siya usa sa mga kanibitaw mga ambuutan kayo nga mga parokyano diha sa parokya sa Aluran. Unya naani sila'y usa ka resort nga nahimutang diha sa Barangay Kalilangan sa Tubod. Unya kay kaghapong adlaw Abril 11 nangadto kami nangaligo uban ato ang Arsobispo pipila sa mga kaparian tungod kay holiday man unya in a way usab mura bitaw kanibitaw i-break usab no ang kaning routine sa mga trabaho nagpa relax pud gamay kay importante man sa tuwang kinabuhi nga let us not just be serious about our job our tasks but also let us enjoy our life. So nangadto kami kagahapon adlaw nga Huwebes dito sa Daddy's Resort sa Kalilangan daghan pug kayong tawo ang nangadto nya nindot pug kayo kay flowing ang maong kani resort nga spring man siya no tubod nga bugnaw kayo ang tubig nindot kayo. Busa pasalamat usab kang Ate Therese Kabahog inubanan sa iyang family for sa kaning nindot pod nila nga pag-abi-abi ka namo kagahapon. Pasalamat usab ngadto kang Father Edgardo Ponce o kang Father Daryl Rosales, kang Father Jerry Lawrence Tautuan, kang Father Andel Jan Baran, kang Father Jeffrey Oracion, kang Father Phil Duterte nga
sakop sa diocese sa kaning Iligan ngadto usab kang Father MJ sa Monte, so sa tanan nga nanguyog sila, Father Ray Pernia, Father Sir Menard Pangilinan. No? Salamat kayo sa nindot nga kasilatian nga nindot kayo gilay pod makig-uban sa atong mga igsuon nga mga pari, maglingaw-lingaw sa kinabuhi. Part man na siya sa ato ang pag-enjoy nato sa life. Mga igsoon na ning adlaw nga Biyernes, no? Abril 10, 2026, Friday within the octave of Easter. Aritas tong ebanghelyo nga tong pagkutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Mauban kami." Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila nakuha tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang mga pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagdungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan. Nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya, miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro ug ibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalim-an ug 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan silang nakuha, wala gayud maghisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Pangigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Pangigsoon ng atong ebanghelyo karon, no, ang atong gikutlo ni siya sa sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 1 hangtod sa 14. Diin nag-asoy gihapon nato sa mga higayon nga si Jesus nabanhaw o nagpakita sa ngadto sa iyang mga tinun-an. Gani matod sa ebanghelyo nga atong gibasa karon, mao ni ang ikatulong higayon nga si Jesus nagpakita ngadto sa iyang mga tinun-an human siya mabanhaw. Pag matuod nga ang pagkabanhaw ni Kristo tinuod gayud. Na dili siya haka-haka, dili siya kay bitawng susama sa giingon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug mga pari ngadto sa mga sundalo, di ba? Kabantay ta last Monday nga ang ebanghelyo mao nga kanibitawng gisubornuhan sa mga kadagkuan sa mga pari ug kadagkuan sa mga Hudiyo ang mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan ni Jesus. Tungod kay na banhaw man gid si Jesus niya, ningsulti ang mga sundalo ngadto kanila sa tanang nga panghitabo. Busa ilang gisubornuhan ang mga sundalo ug giingnan nga anion ninyo pagistorya nga sa pagkagabi nga kamo natulog gikawat nila ang Ginoo, gikawat nila ang lawas ni Kristo o paghumanya na ingon sila nga nabanhaw siya. Pero kato siya, sukwahi siya sa mga panghitabo sa ebanghelyo nga atong nadungog niining octave of Easter. Tungod kay nagpamatuod gayud kini kanato nga nabanhaw gayud ang Ginoo, because it is not only once that Jesus appeared to his disciples, but according sa tuang ebanghelyo karon, 3 times na nagpakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. And there will be more chances, more kanang encounter with the risen Lord
with his disciples, with his apostles. Again, kini nagpamatuod mga igsuon na nabanhaw gayud ang Ginoo. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Pero sa atong pagkumalandong karon mga igsuon, dili ko mo focus sa pipila sa mga detalye. Una nga detalye. Ang senaryo di nagpakita ang Ginoo ngadto sa mga tinun-an. Matod sa ebanghelyo nga ang mga tinun-an, no, pipila sa mga tinun-an uban si Simon Pedro, nanagat sila dito sa dagat sa kaning Tiberias, no. Ang other term sa dagat sa kaning Tiberias mao man siya ang lanaw sa Galilea. Kay dako maning lanaw sa Galilea o ang Tiberias usa sa mga lugar nga kanay bitaw kung asa pod makit-an ang kaning dagat sa Galilea. Muna nga gitawag pod siya og lanaw sa Tiberias, pero it refers to the same Sea of Galilee. So ang mga tinun-an nanagat sila didto sa Sea of Galilee or sa lanaw sa Tiberias. Unya, overnight nga pagpanagat, wala sila nakuha. And then, hapit na unta sila nga kanabitang mudunggo, tungod kaya wala sila kuha, so mudunggo na sila sa kaning lapyahan. But then, there was a voice, no? At first, wala sila kaila kung kinsa ka to. Pero maingon ang maong tingog nga dihas tao nga nagtindog dito sa lapyan, giingnan sila nga itaktak ang inyong pukot sa tuo ug kamo makakuha. So gitaktak nila nilang pukot, then nakakuha sila og daghan nga isda. Kamo nahimong hinungdan nga hapit gyud magisi ang ilang mga pukot. Daghan gyud kayo sila og kuha. Daghan kay sila og kuha gani gibutangan man diri og kanang pipila ka mga isda. 153 ka mga isda, no? Daghan gini kaayo nga mga isda nga ilang nakuha sa ila ang pagsunod sa maong tingog nga nag-ingon, itaktak ang inyong pukot sa tuo. Kini nga senaryo mga igsoon, does it sound familiar to you? Makaremember ta when Jesus called his first disciples, well, according to the Gospel of Luke chapter 5 verses 1 to 11, tungod kay ato man pud mabasa nga gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an dira sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 4 o ni San Marcos kapitulo 1. Pero kung moadto kita sa version ni San Lucas, sa dihang gitawag ni Jesus ang iyang mga unang mga tinun-an, si Simon, si Andres, si Juan ug ang iyang igsoon nga si Santiago. Unsa ang senaryo according to Luke chapter 5 verses 1 to 11? Nanagat pod ang mga tinun-an. Overnight nanagat sila. Wala pod sila kuha. And then naitingog nga nag-ingon, itaktak inyong pukot. Palawom kamo og itaktak inyong pukot. Palawom kamo gamay og itaktak inyong pukot. And then dagan kay sila og kuha. Og si Simon Pedro moingon, pasilua ako Ginoo. Depart from me Lord, for I am a sinner. And then didto giingnan sila nga ay kamo kahadlok tungod kay sukad karong adlaw managat kamog tawo. Minto sa mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon, ang senaryo sa atong ebanghelyo nga ang mga tinun-an nanagat walay kuha, nga giingnan sila sa Ginoo ay taktak ang pukot sa tuo ug nakakuha sila daghan. It reflects or it reminds them, ang mga tinun-an gipahinumduman sa maong senaryo sa ila ang first calling. Meaning to say nga it refers back to sa unang higayon nga gitawag sila ni Jesus kay same scenario. Nanagat sila tibok gabi, wala sila kuha. Giingnan sila nga palawom gay mo itaktak ang pukot anin daghan kay sila kuha. Meaning to say mga igsuon, ang mga tinun-an nga kanabitawng seemingly nga murag wala pa kayo nakasabot o nakasabot siguro pero wala bitaw kaayo ning tuhop silang panghuna-huna ang mga panghitabo nga si Jesus namatay, gisakit, namatay apan nabanhaw tungod lamang sa usa ka misyon nga paghatag og kaluwasan sa tanan, wala pa zero kayo kini ming tuhop silang hunahuna og kasing-kasing. And so Jesus, through his third appearance to his disciples, reminded them about their calling, nga sila managat og tawo alang sa gingharian sa Ginoo. Meaning to say nga ang ila ang
Kana bitaw ang ila ang pagabuhaton, dili sila na mubalik sa ilaang gibuhat sa una, sa dihang sila wala pagitawag sa Ginoo. Because from the moment that they were called by God, naa sila'y misyon. Their lives are now being transformed. Nga ilang buhaton kini nga misyon, busa, gipahinumduman sila sa Ginoo. Nga dili sila malimot ani nga misyon, managat og tawo alang sa gingharian. Sa itong kinabuhi o sa mga igsuon, napoy mga moments nga malimot ta sa tuang mga tahas, malimot ta sa tuang mga misyon, malimot ta sa atuang mga nagkadaiyang mga responsibilidad, ilabin na ako maghisgot kita og gingharian sa Ginoo, maghisgot kita og pagpalapnag sa maayong balita. But there are also, in these moments also, God will make a miracle. Nga usahay, pahinumduman kita sa atuang gayud nga misyon, sa atuang gayud nga tawag. Usahay, ang pahinumdum moabot sa itong kinabuhi, pinaagi sa mga pagsulay. Susama sa mga tinun-an, nga tibok gabi silang nanagat, apan wala sila'y kuha. It reminded them of that event when they were first called by Jesus. Nga tibok gabi po sila walay kuha na ang pagsulay. Pero pinaagi ato nga pagsulay, gipahinumduman sila sa ilang misyon. Kita usab sa itong kinabuhi. Ang mga pahinumdum sa Ginoo aron dili kita makalimot sa tuang misyon, usahay moagi po diha sa mga pagsulay sa kinabuhi. Usahay moagi diha sa mga problema. Usahay moagi diha sa mga suliran. Usahay pod moagi sa mga sakit. Tungod kay murag komportable ra kaayo kita nining kinabuhi-a, ug gumikan niya na nalimot ta sa tuang misyon, nalimot ta sa tuang mga tahas, busa usahay mo sinati pod ta og mga kasakit aron nga madumduman nato nga dili man day ko gitawag alang nga mahimong komportable. Naamo day ko misyon nga kanabitawng gihatag sa Dios nga ni kanako. Usa sa mga santa nga nindot kay pod ang kinabuhi, no? Mao si Santa Teresita sa Batang Hesus. At a young age, she wanted to enter the convent. Unya kanabitawng naagi mga mupugong kaniya, but ning succeed gid siya nga mosulod sa kaning kumbento, no? Sa kaning Carmelites. Unya, samtang naa siya dito, no? Nagsakit pud siya. Well, she dedicated her life in serving God through serving her kanang kauban sa kumbento, mga mungha. But at a young age also, nataptan siya sa kaning sakit, no? Nga kanang sakit nga adtong panahon na wala gi kaaliman. Wala pa'y tambal nga makaalim sa maong sakit. Pero nindot kayo ang yang gingon, ingon siya nga, I will offer my sufferings for the missionaries, for the mission diya sa simbahan. Meaning to say nga, ang iyang gibati nga kasakit, iyang gi-offer kini nga kasakit alang sa misyon sa simbahan, alang sa mga missionaries na nagsangyaw sa maayong balita. Nindot kayo siya nga attitude mga igsoon nga. Kaya itong i-offer ang kasakit alang sa kanang misyon sa simbahan. In a way, nagpahinumdum usab ka nato nga ang mga suliran sa kinabuhi, problema, basin di ay pamaagi po ni aron nga kita mapahinumduman sa atuang mga tahas, sa atuang mga responsibilidad nga many times atuang gi-reject, many times atuang gisalikway. So, kana usa sa mga detalye nga gusto na kong pakadak-an mga igsuon. Nga ang senaryo sa Ebanghelyo karon pareho kid kaayo siya sa senaryo sa diyang unang gitawag ni Jesus ang mga tinun-an. Reminding sa mga tinun-an nga gi-remind ang mga tinun-an nga dili sila malimot sa ilang misyon, pagpanagat og mga tawo alang sa gingharian. Second point mga igsuon nga gusto nako usab nga pakadak-an sa atuang mga kanabitawng sa tuang ebanghelyo karon, mao gyud kini bitawng giingon dinhi sa tuang ebanghelyo nga si Jesus nag-andam og bagadaan. Unya giingnan po niya ang iyang mga tinunan nga pamahaw kamo, dali nga ri og pangaon kamo. Touching kayo siya mga igsoon because it reminds us nga ang Dios di ay naagid siya'y kanabitawng pagtagad, naagid siya'y paghuna-huna, na siya'y
gitawag nato pagpakabana diya sa tuang kinabuhi. Si Jesus nag-andam og baga, nag-andam og uling. Unya iya po yung giingnan ang mga tinun-an, dali nga ri pangaon kamo. Ang Ginoo diay mga igsoon dili di say buta sa tuang mga kasakit. Ang Ginoo dili pod siya bungol sa tuang mga pag-ampo nga usahay dili nato maistorya sa baba pero atong ipaagi sa atong mga luha. Ang Ginoo dili pod siya manhid sa atong mga gipangbati nga mga frustrations, gipangbati nato nga mga disappointments sa kinabuhi. Ang Dios sayod niining tanan ug siya na ay pagpakabana. Sa diyang miingon siya sa mga tinun-an, nag-andam siya og baga, dali kamo pangaon kamo. Meaning to say nga ang Ginoo naghatag gid siya og pagtagad sa tua. So niini nga to ang mga pagsulay sa kinabuhi karong panahon. Labi na kining pagtaas kayo, grabe nga pagtaas, grabe gi kayo. Nga pagtaas sa presyo sa kayong gas ba, no? Lisod di kaayo mga igsoon, no? Kanang sakit kaayo nga taas na kayo ang presyo. Unya maora ang sweldo. Ang Dios dili biya buta-bungol niini. Ang Dios na ay pagpakabana niini. Pero kinahanglan po nato nga mag-ampo kita sa Ginoo. Let us storm heavens. Let us storm heaven with our prayers. Aron nga dunggon gad kita sa Ginoo o iya gayud nga hatagan og pagtagad kini og nga aron nga mahuman gini siya nga gubat. Mao na nga in line with this mga igsuon. Ang CBCP nanawagan no through Pope Leo XIV nanawagan og usa ka prayer vigil karong umaabot nga ugma no Abril 11 in kuan siya kanang paghulat usab siya sa Divine Mercy Sunday nga kaluy anon ta kita sa Ginoo ni nga mga gipang ni nga mga nasinati karon nga dili maayo. So naay mahitabo nga prayer vigil giawhag ang tanan, gi-encourage ang tanan nga maghimo og prayer vigil. Busa dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, ang atuang prayer vigil may tabo ugmang adlaw sa may alas 8:15 sa gabi tungod kay pagka 6 sa gabi napamangkoy anticipated mass diha sa baryo. So ang atuang prayer vigil which will start at 8:15 in the evening, mahuman pod siya 12 midnight. So giawag ang tanan nga muanhi, muluhod, muhalad og pag-ampo og sakripisyo alang sa kalinaw sa kalibutan. Mahuman-on ta ang gubat sa between US and Israel versus Iran aron nga dili na nato or aron nga mahuman nining pagtaas sa mga pamanito labi na sa krudo. So again, na prayer vigil ugmang adlaw dinhi sa ang venue diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ang oras alas 8:15 sa gabi hangtod sa alas 12 sa 12 midnight. Naay exposition sa Blessed Sacrament, naay mga prayers usab. So giawhag ang tanan labi na diha sa naa sa kabukiran nga manganhi kita, mo sakripisyo kita gamay alang sa kalinaw sa kalibutan. Ato nga ipakita sa Ginoo nga kita sinsero sa tuang pag-ampo nga mahunong naon ta ang gubat ug makabot na nagayod nato ang kalinaw aron nga mahuman kining ato ang mga pagsulay karon. Kay ang Dios dili siya buta-bungol, naa si pagpagabana sa tuang mga kanang problema sa kinabuhi. So sama nga sa atong ebanghelyo, nag-andam siya daan og baga, nag-andam siya daan og uling, ug giingnan niya ang iyang mga tinuan nga dali nga ri og mangaon kamo. It's a way reminding us nga kung kita sincero sa pag-ampo, ang Dios gayud muhatag kanato og tubag, positive nga kaning tubag sa tuang mga pag-ampo. Again, giimbitahan ang tanan nga moapil sa prayer vigil ugmang adlaw diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer alas 8:15 sa gabi hangtod sa 12 midnight. Kini atong buhaton sakripisyo alang sa alang sa kalinaw sa kalibutan, alang usab sa kalinaw sa atoang nasod. Mga igsoon, dinhin na kukutob sa akong pagkumalandong. Kining adlaw nga Biyernes, Abril 10, 2026, nga nagpahinumdom kanato sa ebanghelyo kining duha ka punto. Una,
Ang Dios sa atong kinabuhi kita pahinumduman gayud sa Ginoo sa atong tahas sa atong mga misyon nga usahay malimtan nato gumikan kay nabisita sa laing butang or nahimo tang komportable na sa pagbuhat sa mga butang nga dili align sa ato ang misyon. And sometimes kini nga mga pahinumdom would come to our life in a form of problems, challenges, at times sickness, pero dili ta mabalaka tungod kay ang Dios naglantaw man usab kanato. Ay kaduha nga pahinumdom mga igsoon sa atong ebanghelyo mao kini nga ang Dios dili siya buta-bungol naa si pagpakabana sa tuang problema. Busa kita mosalig niini og ato pag ipalahom mga atong pag-ampo, himo atong sincere ang atong pag-ampo. Concrete expression, tomorrow evening, 8:50 ugmang adlaw, Sabado, Abril 11, alas 8:15 sa gabi hangtod sa 12 midnight na prayer vigil dinhi sa tuang parokya. Ang intention for the peace of the world. Mahuman ang gubat, mahuman ang tuang gisinati karon kapag mahal sa mga pamaliton dili ba sa gas ug mahatagan kita og kalinaw sa tibuok kalibutan, sa atuang nasod, sa tuang pamilya, sa tuang parokya, sa tuang kajiskihan, especially sulod sa tuang kaugalingon. Mga igsoon, ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay gatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya mohatag og maayo ug daghang mga bunga. Amen. Uban sa panghaliya sa tong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamis nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.